updates. So, sumato ko class 1. Naganahan na lagi siya sa ako ang the most like ito tabi. Storya ta sab. Talk. Talk. Oh my god, we already talk. Follow me. Let's talk. Wait lang. Magstorya ta. Say more. Most like say more. Oh. Saan eh? Ay, sudak ay mo. Ano ay dali follow me. Tara. Follow me. Mag-date ta. Bad influence lang ko. Dali. Follow me. Mag-date ta. Tara. Tara. Dali, dali. Ulo, uy. Gibiyaan ko niya. Pangit ko. State, go to shop. Ulo! Zombie! Tay, siyak ka. Kanang ito dito sa oh my god naman mas mag-date ko bantog di siya ni dagan hala nahimo siyang zombie best state zombie wait lang isi-save kita kasi crush kita number 8 ka sa klase dito dara nato dali ba may dili na isa maguday na pero ang season tapos dali ato taog school balik na dito si Range nagkagadagan na sila bes may mo siyang zombie ito dara hadlok ko dara mga ano na kayo mga zombie si Range drop dili na oh my god sirin siya kung gusto pick up syringe dili na isig kaligid bi no cancel sak anti-zombie go mag-atake na tag mga zombie
I-save na to si ano si Sora atong crush. Ano mo gawas pa ang kabes? Kani i-save na to. Dapat na rin pampante. Ah! Awa dayon bes. Follow me, follow me. Thank you, follow me. Ano mang ka? Di na mo naligyan kag zombie. Ulo. Kasi na to. Crush ko sa... Ah! Nabul na bilis ko. Eh, ikaw mo sila. Wala, nagkaon ako. Wala, nasave mo ko kung crush, pero nasave mo kung zombie.